Good morning mga friends, kita na natin. Good to the notes. Dito, kau. Dito kau. Imagaan kau. Tangkau. Ana ko ana gidarang gamay. Motor ang ayat. Kaya tubigan to ako. Magladlad na po may mga ka-proud mga nagat. Ano ulahi ko dito rin, dakog lawas oh. Duha ka buok, dakog lawas. Unsay sumpay? Gamay gluten. Kanay, gamay lawas. Gamay paglawas, gamay pag-upay. Dong. Pangutana lawas oh. Gamay gluten. Kanay, gamay mo naglawas. Gamay pag-gluten. Dapat dako unta. Ang kirikongkong, ang kiringkangkang. Daw naon tanong lawason daw. Oh. Tutubugan. Lawason daw na daw. May katulo na kong tugtan, pwede po. Wow, manggay jacket lagi. Wow, kaya na pang vlog. Masig na kauban na dito. Naa ba ya? Okay na daw. Ginakaon. Off na lang daw, no? Last na mo neng ladlad karon daan ng mga ka-proud man nagat. Oh, tambasakan. Kaway. Na ako si tambasakan. Po si tambasakan. Alias lumayagan. Ako ba na tambasakan agad. Ayat ako nang lumayagan. Dugo ka? Dugo ka. Ano si dugo? Amo ang sudlanan. My son happy time. Assortment. Ito ang aking tubig. Nagdadala sa nagbigay buhay sa aming katawan.